Usa sa mga nagunang panginabuhian sa mga Obo Manuvo sa Davao City mao ang paggama og silhig lanot. Busa ang Department of Tourism Region 11, gilaraw nga ilakip kini sa community-based tourism sa Davao City. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Kung wala ka kaila, magtuo ka nga usa lamang kini ka ordinaryong sagbot. Apan alang sa tribong Obo Manuvo sa Barangay Tambobong, Baguio District sa Davao City. Kini ang ilahang daw bulawan. Kini ang tahiti o tiger grass. Ang ginagamit alang sa nagunang panginabuhian sa komunidad sa paghimo og dekalidad nga silhig lanot. Sa mga bakilid sa Tambobong nila kini ginatanom. Human maani makita ng mga residente nga nagapauga niini dapin sa kalsada. Mas nindot yung turok pag bakilid, tambok. Pero pag sa patag na din mo siya ikuan, gagmay ang stick. Aron makuha ang liso, kinahanglan kining ibunal ay sugdan ang paghabi aron mahimong silhig. Usa sa mga eksperto sa tribo sa pagkama niini mao si Mary Jean, 46 ka tuig na sa maong panginabuhian. Kabahin naman pugo daw kini sa ilahang kultura sa tribo. Dako gikay ning natabang sa muaning silig ma'am kay ang akong estudyante karon gikan 7 ka buok akong anak. Gikan sa pagsugod pagka-eskwela sa ilahan, anak ko'y college karon mo, third year college. Kanilang ginamong negosyo ma'am sa kung bana. Panginabuhi na mo ni. Tungod sa potensyal niini ginasugdan na karon sa Department of Tourism ang paglakip sa mga panginabuhian ubos sa ilahang i-develop nga community-based tourism sa tribong Obo Manuvo sa nasangpit nga barangay. Dini pakita sa mga turista ang proseso sa paghimo niini aron sab mas mapalambo o ma-promote pa ang ilang produkto sa pagigalayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Isa siya sa pwedeng activity kasi experiential ngayon ang tourism, malakas siya sa ganun. Pwede siyang activity, di ba interesting siya na you make the walis, no? And then they can also buy it or pay for the walis that they actually made. Parang souvenir na rin yun sa kanila. So these things. And then of course, syempre mabibigyan natin ng spotlight kung talagang tourism site na siya. And people will learn, dito pala yung mga walis. So matutulungan din sila to promote the product. Kaya ito ang tribes man gino na gusto nato dili lang sila every kadayawan gina-celebrate. Gusto nato i-celebrate ko sila any time of the year. So mo na ginabuhat nato ang efforts gyud nato no. Daghang kita ginabuhat na ngani na mga butang kay gusto nato na maski man dili kadayawan pwede gyud ta mo bisita sa ilang sariling community. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.